Ay, bakit ang ipon? Pangagraba ka. Dali ka maay. Kaya yung motor. Kaya Ara, may kuan. Ara ka doon ma. Basta man ni Chan. Ayun ko man lang diha. Ibigyan na naman sa atin. Ma. Hi! Good horse. Guys! Sir, tagang anak. Tara! Ulit ka! Ako ko talaga diha dito pagod. Isa ba? Pagkurog ba ni motora oy? Hi guys! Ha? Ha? Doors? Basta na kay kaila ha? Out dan may gasolina. Ay, kalooy. Kay nagtuhot mi sa among motor kay nahotdog gasolina, my God. Hindi daog-daog. Nagdaot. Sa kuan ha sa Oo. Mabigay mo lang. Ato na lang dado ng cooler. Saan Sakay. na bigay ko? Ay, pagtabuni ang kuan, mama. Ha? kami ang das cooler. O sila kung nidas Oh. cooler. Ay, ako, bigay dito na ba? Picture ay. Bili ng kahon. O sa na video na ni Nak? 585. Nak, video na ni? Oo. Bili ni kaya. Nagkurap-kurap naman ng sa ubo. Nasa yan? Di niyo pilang kuan? Wala wa natin na bigyan. Nasa yan? Oh, mga ka-vloggers. Dahil ang akong anak, nagpalit og good horse, bayad. Nakalisas naman. Thank you. Ay, huwag sunda. Ito. Ta, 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 ta. May dilimit siya, kuya. Video lang niya. Dali. Dali, ma. Hey guys, malit may teacher ka.
Funky. Ato ma, atras, ato ma. Tulo. Atras, ato. Ay, palabi. Uy, Tulo ra na. uy, uy, ning kuyog. Ha? Taraw sa imo. Di man isigikan. Cracklings, pila man. Cracklings. Tolo lang. Tapos, oy, dahil criss-cross, damo pa ganahan, ano. Sige. Tolo. Patay, ka, dako kag bayran. Wala may katong, wala may katong, ani nga, yung fish crackers, bitaw nga gagmay. Yung ani, mora ni design, are, a display. Ay, gamay ka dingdong. Tagpila din, dingdong yan. Ano sa ma'am? Oo. Siguro mga 12 or 9. Ana. Ay, mo ikay mahal, may na mo palit adto. Tawag ma. Sikad. Sa kami. Ma. Sa kami. Brass. Sa pras. Una, ikaw una ma. Aw ako. Yung Tagalog, Amerikano ako eh. See to my vlog. Manguli na may kay. Di mo na may Naman diligid diri. Gisod po dahil mo amay. Ngipon. Tago na gid eh. Maninda taron ma. Unya ma, pag abot adto unsaon man to ang ice, aw ang kuan cooler butangan to ice no, pat patag ice. Magani kay 200 ra. Ay to wad ang resibo makato atong ano pila to ibaligya, di ba? Tata.